Asa ka mga kitag panday mason karon no? Uy, sakto. Naitaw. Ako ni pangutanon. Treat tayo, oy. Yo. Ayaw, di ma. Sa ato, boss. Pwede mangutana? Sakit. Unsa may pagkataon nimo, boss? Asa ta makakita og panday mason ba? Kay magpatabang da lay og plano sa akong balay nga ako ipatukod. Oh, mao ba, boss? Kining panday mason day mong gipangita. Ako, boss. Panday mason man ko. Kumpleto ko gamit. Nakilansang. Martilyo nga. Magigong tudlo. Kining gabas na habol. Dapat kay tigid dito nga gibang. Maayo noon, boss. Kay man panday mason ka. Unsa man? Available ka? Oh, boss. Available kayo. Pwede raman ako ni biyaan akong trabaho diri. Saman, boss. Ako rin bahala plano ato. Saman. Tara. Tara. Hipos na kong gamit na ko diri. Hipos ako ni mga kuan. A few moments later. Layo, maraming iriyan ni mo diri, boss, no? Ayo gani. Morning nga. Morning area diri boss. Niya, sa may maayo ani. Ah, dali ra kay ni boss. Dako-dako maraming iriyaha diri. Diri. Ano diri, ni? Pwede ta magtuko diri. Di makaandalan, boss. Nya kana nga side ha, kana. Swimming pool. Kunya tirada dia. Nya dinhi nga side. Kuana siya, boss, kining parkingan ng sikunan. Aw. Okay kay boss. Gani kay sakto kay ni mga iriyaha diri nya. Kuan. Say mga tirada nimo diri, kining solar. Bira boss. Ha? Ikaw bahala boss. Ikaw may mo plano. Kuan gini, dra kuana dia gani. Pwede para makortahan pud nimong iriya, boss. Para daghay mga kuan ba ng mga swimming pool. Muan mo na di ang kilid-kilid ug kining mga paypayag ba gamay. Nya, manukan tirada diri, boss. Diha kuan. Babuyan. Ya, babuyan. Nya, boss. Okay ang ako ang plano, suggestion. Okay boss. Nya, tanong sa aman natin sundan. Kining unya na boss. Kung makadaog ko sa luto. Kay kini iplano ra nako daan. Unya kung makadaog ko sa luto. Ora diretso ng plano ba? Nya, at sa ko. Salamat. Pandamay mo tuhan na diya. Uy! Kulungo man ito. Nakalas-kalas rin kung oras atong tawhana. Dapat paplano-plano niya diri. Maniman eh. Paabot man eh. Daog si luto. Kanus apa? Uy na lang ka, boss. Pakamdaog ng luto. Kalas rin kung oras ako. Human naman ito akong panday ito. Itson, yung trabahoan eh.